So gikan dia ling ano no? Kapoy. Grabe. Hina-hina na mo. Okay. So patuon kayo. Patuon kayo guys, no? To na usa dito ni saka sa diri mo lagian. Ana no. So napod si Budax. So ang dagat kana ina nakatinaw mong dagat. Cebu. So kakapoy no si Mumon gadag. Si Kalidad. Si Cookie. Medyo kakapoy tayo. Liog dagat. Babay po Budax. Babay po. Nasilay kayo si Gikapoy. O sige ko kuyog. Pwede ram ta dagat. Okay. Tiring. Tiring kayo. So inani na. Oh, kana. What a nice view. Matara man anang dagat. Mana mo blade na mong kamera kay nabasa. Ikaw Kalidad. Ang kamera. So layo kayo, lugsungan nimo sila kami. Dugay pa. Kay handig kay ni no, mag-abot imong tuhod ug imong sulang. Sa sulang ni gaabot ini. Miksaka nimo, mag-abot ang imong tuhod ug ang sulang. So karaan ang alagyan mo sa una. 1990s. Mura gini mo lagian. Taonang matakat yan ang manay madakot hoy. Balik pa jud mo. So inani kakuan sa buntod. Init pa buntod pa. Kapit katunga na namo ang gilakaw. Bungas. Nani no? Kuang dagat di kayo. 150 kamitas. So baling ka init. Init ka istanan. Super. Pero what a nice view sa Malaysia. Dito mi sa ubos. So hapit na maabot. Pila ka meters? Pila ka meters? 150? 150 more or less, no? Kaya ni kakutas at sa kaligo, no? 1 year. How many years karon ako balik yung dagat? Dire sa aso ka? Ano lami? Ulahin na. May mga palayan na ka? Oh, palayan ako. Naman tamis tunga na yun ni kayo. Oo ni. Countdown. Say hi. Yeah, ito layo pa mo ah. Sini na. Sirit mo na ulahi. Tara. Pauli kami. Pagpagod kami sa iro. Init kayo. Inom rami og Mountain Dew. Og kuan. Para mong mga kauban. Diri kalubinhan mi, taga kalubinhan, may bukid, mga bukid mo ha. Kita nimo daghan kayong at least aban ini nga abundant ni coconut. Coconut tree. No, kayaw-yaw siya kay diri kuno pwede kaliguan. Di siya andig. Yan namin kamauli. Kana ka dito. Gitaga dek tipulo dia man.
Agdako kayo ba? Hi. Hi. Are you enjoy? Hi. Le. Ha? Le. Sure. Ah, dalag tubig. Tubig ma. So, ngayon tubig kayo. Uhog kayo. Sige naabot na. Tayang paliga. Woo! Finally home na ko din ang silay. Okay. Iyan ikako na mo ang lugar. Hi, kumusta? Hi, kumusta? Ah, kumusta? Kumusta? So, dapat mo yung farm. To, sige ba nga to? Katawa. Oh. Ikaw, kumusta man ka? Ha? Anak kay ayuda? Ha? Tagana kang sa ayuda? Tagana kang ayuda, wala pa? Wala pa. Okay. So, di apa Jude? Okay. Hi. Good morning. Pila mo ka po? 11. Oh, sige, say hi. Aboy, kay muli ka mamasaw. Muna yung hangkon mamasaw ka muli. Oh, so na kasi nga na ni. Wala siya ngalan. Ngalan ako na siya og si Chuchay. Chuchay. Elijah, Yushin. Chuchay na ngalan. Chuchay. Wala agad tubig sa amo ang barangay. So manalo na may tubig diri. Si MJ. Hi. Aligo may kalingan. Super. Asgad, ha? Asgad. Welcome to my vlog. Hi guys.